Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano yan na punta mga higala, yan ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o kulang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon ha nga Merkules, pizza 17 na kini sa bulan sa kining Disyembre. Oy, hapit na mahigala. Second day of novena na, no? Medyo kapoy-kapoy na gyud-gyud tay mahigala kay ikaduha naman kaadlaw, medyo tulog-tulog na gamay mo na manikamot yung kada gabi nga mga alas 8 pa lang, alas 7 matulog na ta, no? Aron makamatatag sayo dili kay kapoy, no? So kumusta? Kamo din na, usaban. Luya-luya na pud mo. Ayaw pa luya-luya din na, no? Mas maayo nga ato yung tiwason ang atoang pilgrimage, ang atoang misa di Gallo siyam kaadlaw ni ikaduha parong kaadlaw, no? Abi no, ari kita mahingala sa atoang panawagan, no? Panawagan ari kita sa atong CBCP News. Kidapawan Bishop Colin Bagaporo urges renewed devotion to Eucharist amid low mass turnout, no? Sa ato pananawagan ng tao ng atong talahurong obispo dito sa Kidapawan, no? nga magbubalik nyo, mo review nila ang sa mga tao ba ilang debosyon alang sa Santos nga Eucharistia, luyo sa nagkadyutay nga nanambong, no? Baka na ang panawagan usab sa atong talahurong obispo din ha sa Kidapawan, si Bishop Colin Bagaporo. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope to priests announced Christ in today's confusing society. O, sa ato pa nanawagan karon ng atong talahurong talahurong Santo Papa kanamong mga pare nga ang amo gyung i-announce mga higala maugyod si Kristo. Kay mo lagi ni, no? Dagang kay mga fake news, misinformation, disinformation, yan na, no? Dili kay mao na nga aron makurihian ang tanan ato gyud amo gyud nga isangyaw si Kristo. Hala, no, ari kita may gala sa atong Saint of the Day, December 17. Aboy na may gala, no, nga atong santo karong adlaw. Walay lain kung dili usa kini siya kababae, dili siya santo, santa. Si Santa Olympia. Olim, no? Doon naman akong nailhan nga ang iyang ngalan Olim, pero ang tinuod niyang pangalan Olympia. Ganay dire sa to ana amay ko. Kini Olympia Island. Olympia Island, no? Si Santa Olympia ng patron siguro din na, no? Sila Santa Olympia, noble family in Constantinople. Ya sa diha nga nailo kini siya sa iyahang mga ginikanan. Apan sa pag-abot sa eksakto na siyang edad, gibalik ra pud kaniya ang iyahang mga kabtangan. Unya tungod sa aduna malagi si kakayahan, nagtukod kini siya og hospital o mga orphanages. O gani nakatukod pud siya og daghang kayong mga grupo sa mga babae, pero wala lay swerte. Kami medyo nakontrahan siya sa usa ka dako-dako sa ilahang lugar o gidisband ang iyahang grupo, no? Namatay kini in taon si Santa Olympia sa Katigulangon, no? Pero nakita gyud nga angay gyud sa himong usa ka santa mo na canonize kini siya aron mahimong usa ka santa. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Olympia. Bino, padayon ta mahigala, no? Kumusta naman mo nang hidaot kita nga ana kamuntanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay. Ari na ta mahigala sa ato ang topic, unsa may atong topic karon, no? Papacy, no? Atong topic is papacy. Papacy is an additional source of authority for Catholic, while many Catholics turn to the Bible for guidance, no? They are able to turn the teachings of the Pope. The Pope is important as he represents a direct line back to Jesus. In this, Catholics see Jesus present in the papacy. O sa ito pa, kining Santo Papa ba, Papas, Pope, usa kini siya kapaagi, usa kini siya ang iyaha bitong katungod, no? Nakahatag kini og dugang otoridad
sa Katolikong simbahan gawas pa sa Biblia, no? Kay kalagmitan jud nato, no? Biblia man gyud ang otoridad sa pagpanudlo. Pero pinaagi sa Santo Papa, ito na laing source of pagpanudlo ang simbahang Katoliko for the guidance, no, to turn to the teachings of the Pope. Ang hinungdan niini tungod kay ang si Pope, ang mga Santo Papa, they represent a direct line back to Jesus, no? Muna nga sa Katoliko, we see Jesus present in the papacy. We Catholics believe Peter as the first Pope because of his big responsibility. No? Sa John 21:15-18, niingon si Kristo sa makatulo. Giingnan niya si San Pedro, Pedro, atima na, agihigugma mo ba ako? O miingon si Pedro, atima na ang akong mga karnero. Sa ato pa, katulo man gito gibalik-balik o pangutana mahigala ni Peter, ni Jesus ngadto kang Pedro. Muna nga usa kadto sa mga basihan, no, nga si Pedro maoy gitugyanan ni Kristo ug ang mga apostoles maoy gitugyanan ni Jesus sa pag-atiman sa iyang simbahan. No, unya dayon na si Juan dayon, Peter acted like a bishop. And Jesus compares his church with a house or with a flock. No, sa ito pa, ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang gikumpara ang iyahang simbahan sama sa usa ka balay, no? Muna nga niingon si Kristo sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Pundasyon sa ito pa, makabuntog ito pa, gihimo niya ang mga apostoles nga pundasyon sa iyahang simbahan. Gani doon na siya special nga gihatag may gala, no? Giingnan niya, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. No, sa Mateo 16 kapitulo 19. No, sa to padili pag yun basta-basta pud si Pedro, no, may katungod gyud pod ang mga obispo. No, naggunit sa kalig-on sa titukod nga simbahan sa Marcos kapitulo 3 bersikulo 14, nagpili siya 12 ka mga gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Sa bersikulo 15, mao kini sila ang 12 nga gipili ni Kristo. Si Simon nga ginganlan og Pedro ug daghan pa uban. Ana, no? So God gave him grace to fulfill the service of Jesus Christ and to perform the holy work of the gospel of God. After the ascension of Christ, the disciples were confronted with a totally new mission. Sa ito pa, pagkamatay gyud ni Kristo, ang mga apostoles nag-atubang og usa ka bag-o kay nga tahas. Unsa may ilahang tahas? Ang ilang tahas mao miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag ko kanimo ang kanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinud-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa to pa dako-dako yung tahas di mahigala, no, kay tibuok kalibutan lang, no. May unta og niingon ra si Kristo nga pangadto kamo sa silingang lungsod ug isangyaw ang mayang balita ug bunyagi sila. Giingon ni Kristo, pangadto kamo sa tibuok kalibutan. Kuyaw basa ani na unya kini pag-antos sa tibuok kalibutan mo kini gibasihan nato usab sa pulo nga Katoliko. Kanang tibuok kalibutan mga higala, universal man ang tibuok kalibutan. Magsisgot ka na ganig tibuok kalibutan, so universal. Unya ang meaning sa universal is Katoliko. Sumupunay atong gibasihan, punay atong mga gibasihan aron nga ang atong simbahang Katoliko nga gitukod diha sa mga apostoles mamahimo usab nga
universal. Munay gitawag nato og Katoliko. Mao niya si San Pedro mao ang pinakauna nga Santo Papa sa Roma. Na ang pinakauna nga kanang gitawag og obispo sa Roma. Unya gitawag pud siya was originally applied to all the bishops in the West. 1073, however, Pope Gregory VII restricted its use to the Bishop of Rome, confirming a practice that had existed since the 9th century. Ayan, no? Sa higutis ko tagamay mahigala, no? Kinang nang kanto bang kini bang ang claim natong mga Katoliko ba nga kanang yung connected kita sa mga apostoles. Usadaan sa mga matud palagi kana bang kabatuuran, no? Ebidensya nga connected sa mga apostoles. Ang patayng lawas, ang lubnganan ni San Pedro, naa sa Roma. Naa sa Roma, naa sa Vatican, naa sa katakug sa ilalom sa mismong altar sa St. Peter's Square. Nito mo ko, kanto mo ko. Kanto ko ng lugar, mahigala, bisan tuod, og ingon tatanaan ni atong itsura. Ya lang agi na ito. Pero, kanto ko ang lugar. Nya, ang lubnganan po ni San Pablo, naa po na dito gyapon. Mga Santo Papa, to dito. Santo Papa, makaingon kita nga, connected kita sa mga apostoles. Kaya nga naman, ang mga kining gitawag natong mga mga lubnganan ba? Mga lubnganan sa mga Santo Papa, naamang yun sa atong kamot. Magika ng Vatican, manghigala, ato man na. Muna siya seat, muna siya nasod within a nasod, state within a state. Kung na siya, dili nga ang tag-iya na mao ang Italy, dili ang Roma, lahi na siya. Kanang Vatican. Kung na siya, no? Dili na ingon nga, kanang parte na sa Roma. Dili, kanang Vatican, nasod gyud na. Nasod gyud na siyang Vatican. Nga naa nagpuyo mismo ang Santo Papa nga mao'y giila nato nga pinaka pangulo sa Katolikong simbahan din sa kalibutan. Nag-represent ni siya kang Kristo. Ano, no? Bino niya, pag adto na mo sa una, guwapo man kayo ng Roma, mahigala, mga karaan nga mga kuan ba? Kana mga karaan kayo nga mga struktura dito. Pero ang pinakadaghan gyud kaayo mga pilgrims mahigala, no? Dili ang katong mga karaan nga mga struktura, kundi mismo ang Vatican. Ang lugar, St. Peter's Square, kanabit ang mohimo sa iyahang audience ang Santo Papa, pwede ka ng tao yun. Ito makaingon kita nga, kitang mga Katoliko, nag-originate kita sa mga apostoles. Kung atong yung tanahon sa history mo na nga, nabitaw, ngalan inimbayhana nga, atong nahimo na po natong kauban sa Katolikong simbahan. SDA ni siya mo, no? Seventh-day Adventist nga dibalhin sa Katoliko. Kung maminaw kaniya, kasi ngalan inibataan, sigong kakitaan niya sa YouTube, kung maminaw kaniya, nindot kayo ang iyang pasabot, kay gikan magud siya sa laing relihiyon, o iya man pong ipasabot kung unsa ang ilahang pagtuo sa una. Muna nga, nindot sa siyang paminahon, no? Kaya dito magud siya, na sinati magud niya usab, kung unsa mga kalihukan, sa mga laing relihiyon, as compared sa ato ang kalihukan sa simbahan Katoliko. Abi no ha, di na lang sa takutom ha, kay medyo kapoy-kapoy na baya po ko kay sa iyo pa kayong gamata, pero kapakita na ko ninyo, just to greet you, advance, Merry Christmas. Daghang salamat og maayong mudto, Pilipinas.